Mayong adlaw, gimakak sa Davao City Police Office ang mga nagakatag nga report sa social media bahin sa sumala pa insidente sa pagpangdagit nga nahitabo partikular sa Buhangin ug Kabantian area sa syudad. Una niini ang nahitabo sumala pa niadtong Enero 26 ning tuiga sa Barangay Komunal nga kikalambigitan sa usa ka itom nga van nga wala sumala pay plaka. Hinuon sumala sa mga opisyal sa Barangay Komunal nga negatibo among report. Sanglit walay gikatahong na missing ilawom sa ilang barangay. Samtang ginumbusab sa Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council sa Barangay Kabantian ang Kabantian National High School aron nga pamatud-an nga walay nahitabong pagpangdagit sa lugar. Nasayran nga sa Valenzuela City nahitabo ang video sa matud pa insidente sa pagpangdagit sa Kabantian. Subay niini gipaniguro sab sa Davao City Police Office nga nagpabiling hapsay ug malinawon ang dakbayan din ilang pakusgan pa ang pagpatrolya ug monitoring. Dakpa ng incumbent mayor sa Pangantukan, Bukidnon tungod sa reklamong pagpanglugos. Nadakpan kini niadtong Pebrero 2 ning tuiga sa Compostela, Davao de Oro. Ang 59 anyos nga mayor nag-atubang sa duha ka kaso sa sexual assault nga dunay bill nga 100,000 pesos. Nag-atubang sab kini sa kasong statutory rape nga non-bailable. Ang suspect nadakpan pinaagi sa warrant nga gi-issue sa Regional Trial Court 10th Judicial Region Branch 9 sa Malaybalay City, Bukidnon niadtong Disyembre 10 tuig 2024. Usa si Silva sa mokandidato pagka-gobernador sa Bukidnon sa eleksyon karong Mayo 2025. Ana kini karon sa kustodiya sa CIDG Bukidnon Provincial Task Force alang sa dokumentasyon ug tukmang disposisyon. Wala pay pahayag ang nadakpang opisyal. Ug mo kadto mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.